Asa ka ay sa lihok ka karek. Ha? Ay pabugat kayo. Di ba sugyan? Yawon. What's up mga kasawag? It's me again, Untoy, and welcome back to our channel. For today's video, natakaroon din sa bunsod namo. So akong kauban, no, kani sila mga batanon, may gagaw. Ricky Boy. Si Janloy. Then si EJ na EJ to guys. Ako di ay ang tigkuan, may gamit. Akong ipakita sa inyo karon guys sa mong bunsod. May patin. Today may mamukad karon kay kuno ni, iladlad ni rondong. Wala nagladlad. Magladlad na dai, mapay pagladlad lang dai. Kinahanglan siya iladlad guys kay para dili siya taptan og mga kwan. Para sa no? Taptan siya og gani baga nga kwan. Ha? Dili lang may manguan karon, dili lang may mamukad karon. Mga ligo may karon guys. Ako din guys. Nga nagsalong-salong nga man ako pong isda dire. Uy, lubot. Dilir na. Gating. Bukat na Iya patawa. Tunga ba? Istila. Hello? Lalu mo. Angelo. Kabat sa So mo ni PC guys, gamiton dito. Tara, birahon man na siya. Tong sumpay sa akong vlog kagahapon baka to bitong nay naghimo og kuan kaning Lalam siya guys. buwan. Tubukan ni dire may wag isda. Do rin patwas ako Gira dito. dong masina isda. Patwas ako dito. Daw masina isda dong. Ano guys, tudloan tayo mo Asa kani? Daw masina isda. Ako din guys. Ako din si Kwan. Itong bata nga bagong Budlat. tuli. Siya si budlat. Ore itong batang bagong tuli. Asa ka ay sa lihok ka karek. Ha? Ay pabugat kayo. Di ba sugyan? Yawon. So nami karon da guys. Dan. Oy. Dali ka. So guys, kung bago pa mo sa kong kuan video ay mo kalimot sa pag-like ha. Like, comment, i-share na nga kuan kini nga video kung nalingaw mo ug nakatabang po ninyo nga ma-update pud mo dinhi sa panghitabo dinhi sa Barangay Makila ug labi na gyud dinhi sa atong nahimutangan karon dinhi sa bunsod. So mo ni guys ang bunuan, di ba? Kato ning gihimo dito. Ano siya mo ning katong ibabaw. Ang ubos ato atong gitap-tapan dito. Then birahon siya og PC guys, mo ni guys. Wala lay kuan dito sa ibabaw, wala lay katong galingan dong no. Ano galingan? Dan, diri tayo may galingan. Ang katong kuan ba? Ito yung sa to? Diri ba Ay, guys? guys, Tumon. Batang bagong tuli. Kuan dong? Muton day, muton. No. So mo ni po ang galingan guys oh. Labi buyo. Kani siya. Guys, mo na bago na matay. Wala, mo ni galingan. Wala ba para masakaw ba? Sige, sige, ikaw dong todlo dong. Todlo dong. Anang, Oh, naon man na siya. anang na siya tas. Mo galingan din. Kani Butang itoyo ko na. Kani hawa ko dre. Ano sa to? Ani ipana ni dere ipa andra ta ikot para mo. Kani basta maladlad na ni ay kuan Huklas. mahuklas. Asa ni? Wala na ni. Mga balata sa babaw. Oh, nasa babaw. So, ugma, wala kami buka na ni ugma kay mapay pagkuan na ni ladlad, dong no. Kabuka din ugma. Ha? Kabuka din ugma. Ay mabuka na din day. Kabuka din ugma. Ah, mabuka na din ni ugma din. Mabukla ni mga Ha? Ano ba soton? Suwaton. Ay manggawas ang isda. Suwaton bati, suwaton ron udto. So, Tulod man laro no. Sulod ba? Yung piding. Talikira ba? Dala tag bumho dong. so mo na si forma, mo na forma guys oh. Sige, dalag. Oh, di ba? So malanglaang ang isda ning kuan aning mga pukot. Tulungan maburo ka na di. Pila ri kadu pa dong. Naman dito ang kuan guys oh, naman dito ang ito, straight, ana, tapos dito po, straight po dito. Dara, masulod ang mga isda, tapos hindi manulod ang isda, mato na siya dito guys. Dara, ano to nga, tapos ano siya dara, malaang ba? Langlaang. So duha din siya kabunuan guys. Mo ni siya gitawag nga inangkla, basta duha ka buok bunuan. Bunuan katong lingin ba yan? Ha? Mungo ka naman kay mabor na Dios na ni. Oo, unog dos lagi inangkla. Gamay. Mo ni ang uno. Dito ang dos. Dito. Mabaw kayo. Dito mabaw ah. Di. Dito ang dos.
Dupa daw. Uno dito dito. Ah, dito ang uno. Dagat ito ron. Tani ka lang madre. Mabuhay, lima So buwis buhay kita karon guys, no? Karon nga vlog buwis buhay kay daladalag cellphone hagbong bitaw ni ah. Ang kinilang dito. Tiway kita tong para ni. Yug Hindi trag waterproof Yug. cellphone guys. Guys, naikon guys, Serena. Eh, sere. Sere na guys. Oh. Balik. Wala kita. Gi guys, ako ipakita din yung Serena. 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 Serena dan. Ay paul makati para doon, hindi para doon. Serena. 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 Wala lang kita. Ayun nila. Ay maligo ka? Maligo ka? Maligo ka rin man ako vlog. Balik ka na diri na, balik ka. Video, Serena. Video yung Serena. Ay, okay, makita ang lubot. Ibita yung itlog eh. Kabalo ka masalam daw. Grabe lang sumay. So magsugod siya og bukat guys. Sayo gid siya ang uban alas 4 manguli mga alas 6, alas 7, alas 8, alas 9, alas 10 may pinakadugay gyud nga maabot sa kanang isda mo na sa mga gusto pod nga mamalit og mga isda dinhi sa barangay Makilaw. Pinakadugay nang gyud ng alas 10. Kamay na lang kay manunggo ng alas Guys, tanawa guys, bulokso ko. Lalom din eh. Gamay kay kong tawa. So, nindot guys, kung masayo mo og kuan katong mga mamalitay og isda, masayo mo kadto sa merkado dinha sa barangay Makilaw, labi na karon kay daghan kay kuha karon barato na lang kay ilang mga baligya. So, naghagkasag daghan pud ang bilitik. So ato lang mo guys, kay dili man kay ko maka-update dito kay duty mangud ko. Pero kung mo update na ko iyan nga magpa-post siya, ako gyud i-post dayon kay para pud nga makatabang pud ta nga mahalin na lang isda dito. No? Kay kana ra pud ilang income kay pagtabang ra pud sa mga pamilya, no? Labi na sa kung lulang bidri. Ara Serena to, kedua. Ayo Serena sibi. Ayo kay makwanta na. Maband. So guys, hope nga napod mo nakatunan gamay na tong video karon, buwis buhay nga video. Ato lang sang putlo na to ang vlog karon, no. Tiwas lang tapuhon kung makalaag na pud ta dinhi. So dinhi lang tama na akong Dugay pa kayo. sanuwan na pod. Dinhi lang tama na akong video. Thank you for watching. No hope. Ang balikon inyong i-like, follow and share this video kung nalingaw mo. No? Okay. Ayaw mo kalimot ko sa pag-follow na ko. Okay, i-follow ako ang channel, ako ang Facebook. So, thank you guys. God bless you.